Anyang aki din! Amuyo ngay nanang, nakaragragsa ka kita. Ha? Tapayanak kaw. Anya ti makagapo iti day taragsak mau. Nakita ngamin ni Ana, idi kalman nanang. Idi adda ngagtamtambay, idi tersina ni Nana Supeng. Limabas, ay na, adaki din na pimintas yo. Kasta kaday anak kaw. Uwin nanang, ay na, pimintas ni Ana, na inlabak nanang. Anya? Uwin nanang, amuyo mo nga, idi pailang ka gusto aking kuwana. Kahit awan mo't dakas na nubilang laeng anak kaw. Nagdaton ka kuana, awan pari kao. Anya ti amu tayo, no iso ti gasat mo. Iso ti mangisib kun ka iti kinabaa. Ni nanang may. Pudno mo ti magbagak sanaya. No aklunan na ka ni Ana, ati mo pa iti nangabak iti luto anak kaw. Ha? Katwang, dentista ni Ana ita anak kaw. Iso alalay ngum ti agdaton no bilang tapanggap mo. Anyati ko na pare. Agdaton ka kini Ana. Uwin ko maparay. Amumit nga, di pailang ka gusto akong kingkuana. Sa bagay mo't kiti Ay ngam, dentista itan ni Ana. Ay, no siyak laamay siya. Mabain akong nga agdaton. Nusak paray. Sa anak ang mabaeng. Ngamin, idi pailang patay na patay ako sa kanya. Ano? Anya? Ay, jakto pa'y malipatan din na pasama kiti kanyak. Gapulang iti katatalyaw ko kingkuana. Na ipadugma makidin jo. Ah. Iso nga agayata ka talaga kingkuana. Kastaya. Ay, kahit. Kaano nga ron ti planom apa nagdaton kan ko Ana? Ay, aguray pa'y paray. Mabiitan. Pampanunutan nga ron no kasanok arugyan ti panagaram ko kingkuana. Ay, sos! Planuwam ana saya ata. Iti kasta, aklunan nakaadagaw. Anyati ko na minsan, armam ni Ana nga anak ni Kapitan. Huwag ko mainsan. Ang mga idi pa lang. Kahit kurso narak dahi dya balasak. Wan insan, ngam, idi dayjay. Dentista ita ni Ana. Kanya kumangay no dentista ita insan. Kahit tao lat tamay. Kanya tamom na klunan na. Ay kat, nasayatan no kasta angam ne. Ay sos, Diyos mio. Imal aldawan, ngam, ay sos, kas kalagtagtagain na. Anya? Ay nga malaalala, armam Anya ngagpaiso ti amo tayo, no si katikayat na. Ay, gusto lang, met. Tapno maisave na ka, iti kinabaan. Ay na, makapaulag ka mo't insan. Kas kalatay pug ang nakaturog ng tagtagainap. Ha? Armam ni Ana? Ay na, Diyos ko. Pakanawom. Ay, pakawanam kunak kuma. Nay? Apay nga kasta mo't tinti bagbagam, insan. Imbis na tultulungan na kingkuana, kasta agi din ti bagbagam. Dentista itan ni Ana. Iso nga imposible no aklunan na ka. Ang mga nunalipatam, awan imposible dito'y lubaw. Nulaki day, seryoso kay ti may sa abanag. Apaw, dagitakat. Nga mala aramidam nga rod ti amin akabailam. Tapno mapaguwan mo ni Ana. Ay kay uwin na insan. Kaya nung mapasamak to day ta. Huyaw kay to aming kanyak insan. Aming kayaw, uray ni Rodail. Katawan da ka. Sige lang insan. Asawal to lang ni Ana. Huyaw kayo aming, kunak tumay.
Nay, itaman pa'y ang nagdigos ka, anak ka. Ay, nanang, may. Katuan mag, kaslamanon alawas tinapalabas. Numita ka lang nga nakita nagdigaws. No, man din na sayang ay bagayon, nanang kay aguli magkayman. Anya, Makapasail kayo itirik na, tam na muyo. kahit sa dino nga ron ti papanam. Mapanak iji ilay. Ijay klinik ni Ana. Anya, Anya kayo nga anya, nanang. Imbaga lang arunin no sa dino ti papanak. Saan kayo maatulim? Tapno saan nyo anangad? anya ti gagarami jay klinik na. Anya ko matigagara, dentista ni Ana. Inakapay katitingipon ko, nanang. Marang tikas to nga ramidag. Mapansin na. Ay, ganas nga eh. Anya, ay, tibaak nga anak ko na ya. Amo na mutang ti makilay. Apay, adda ay ti dadaol ang ngipon ni Insan Mario, ante? Awan mo ti amaw. Ha? Agin papaikat atap nula ang mapansin ni Ana. Eh, una yan ni Insan, makapaulag at talaga. Wan nga raw, talagaan na in love iti dayjay nga Ana. Ala anya ti amo tayo, no isutigasat na. Saan tayo akat katawaan tanay? Imbaga na kanyak, ano mapagwan na kano ni Ana, huyo kaminto kano amin nga iinsan na. Anya, imbaga na day takadakaya. Wan ante, iso anak kabutbutungan ti agkatawan ko kwa. Amangan no huyo kaminto nga agpaiso, anya lakit din. Ay na, si kamot gaya Manong Mario. Dandani di ka na ilasin. Unay kan, mamana. Siyak lang day tao eh. Ni Mario akagapuan ni barangay tayaw. Anya? Alawanan. Kat, nalpas amin ang dagiti patient ko. Agpaikat ka kadimat itingipan. Uwang ko ma'am. Ay na, di nakman awagan iti ma'am. Anak kadilatan. Madima, ano kasta? Si Kaki, di mo. Ala, no anya ti komportable kan ka. O di iso. Mala, umunag ka nga rudan. Taik katagtangipan mo. Agyaman ak unay, Ma'am Ana. Dayta ka man paray. Nagmayak ti isem mo ang naggapoy dya ili Siyempre paray. Nagmaya talaga ti isem ka. Na nakitak ni Ana. Gansan ko lang nga nakita. Nakasaritak pa Ay sos. Katanya pa yung iti ibagak. Sana all Ay, Mapagwin ko lang ni Ana. Huyo ka talagan paray. Ah. Si Kanton tikat katawak. Si Kanto lang ti mabati abaak dito barangay tayaw. anya? Kawan, panagri na ngamay. Adamot namnamak yung kuwana kay. Nanay. Sige talaga paray. Kas ko na iti Tagalog. Huwag kang umasang mamahalin ka ng isang tao para hindi ka masasaktan pag sinampal ka ng katotohanang wala siyang nararamdaman para sa'yo. Anya? Yung naman dati. Nagkadumang ay bakanan dyan. Ay, kipudno mo ta. Ay, saos. Di ka mang namnama paray. Amang ano, ay saos. It's crying time again. Tay tuntala ang tingkan to ibagbagay ti uti na.
Anya? Oh, anya, inaklon na ka din ni Ana, anak ka. Anya kayo umitin nanang. Italaang anapanak. Alangang ki di mga klunan na kadagaws. Ha? Itong sumaruno ang mapanak ijay klinik na. Ipudno kunti at kukingkwana. Anya? Masiguradok nanang. Nga dami nam na makingkwana. Oho, pagkunamot. Ay basta nanang. Maririk na. Di baga nga wang pamati yung kanyang anak yaw. Nagtara makanig. Sana ya. Ay, katuan ko na. Alangan maat nga ibagak anag pangit ka. Ay wala. Gumura laki di kada kayaw. Nukas tatiba kayaw. Anya ti kunam, mapan ka man na nagpaikat itingipen mo ijay klinik ni Ana? Kaway. Apay nakaskas daw ya. Aywan takaano lang idinaudi anapan ka. Kaslawan pa'y makalawas, insan. Ay saan apari ko uday ta kanyak insan. Basta mapana lata. Anytime makayat kaw. Oh. Anya? Iso nga ita. Mapana manang. Ipaikak ko amin na ito doon ang ipang kaw. Ay! Ay! Makapaglag ka talaga, insan. Ay, manan. Ipaikat mo nga oray saan mo tanasakit? Kawin. Iso lang tamok awagas. Tapno makapanak iti klinik na insan. Anya? Ay, sos. Saan ka mata nakasyat ko nakad? Ngam ne? Abay nga insan. Kasla na ulaw ka man. Ha? Ay, uray saan ka nga agpaikat itingipan. Mabalin mo matasarong karan ni Ana ijay klinik na ka. Ay basta. Di naksurwan si ka bakla insan. Amok tar aramidag. I know what I am doing, you know. Anya? Ay, sos. Diyos mio, ti awan ng bain alalaki. Ni, si kamot manan, Mario. At naman ang ngipin mo nga ipaikat mo. Huwag ko Ma'am Ana. Anya? Ay, oray, daytoy talo lang, Ma'am Ana. O sige, umunag ka nga rod, Mario. Taikat kung day tangipin nga ipaikat mo. Agyaman na unay, Ma'am Ana. Napan kagaya man ni nagpaikat itingipon mo, insan? Kawin insan. Amom ka day. Ay na, nakaragrag sa ka nakakita ka ni Ana. Nag-cute si ka. Ay na, may imagine ko lang tatikin na pintas na. Anya? Ay na, nagpintas at talaga ni Ana, Joe. Sapay la ko matadanggan mo ni Apo ti kararag ka. Sapay la ko tasumbatan nakmatay. Sungbatan? Apay, nagdaton ka din kan kuana? Ha? Ay, saan pa'y mag? Ngam, I know, in I believe. Nga danam na makingkwana. Anya? Waninsan, masigurado na ita. No makisarsarita nga rog kanya ka, nagmatisam na. Kasyempre atag paikat kakat garod itingipan. Iso ang natural nga isuman na ka. Ha? Mabalin mo latamot ti agdaton kan kuana. Asaanin ang masapol pa nga agpaikat ka itingipon? Di naman suruan insan. Agpada kayo laki ni bakla nga ginlalain. I know what I am doing, you know. Anya? Ay na! Ay! Kung naklaki din no asino ti bungal anak katugaw dito sango yo.
Ha? Si kamot gayong insan. Ay, hindi naman awan iti kas na insan. Ang mga numalipata ka bakla ka, nay. Anya? Ang mga numalipata ka bakla ka, ibarsak ka, di baba ko naktumay. Ay, nan. Ay, sos. Diyos ko, ha? Di kamot lang maangawan, insan. Anya kalagit din. Ay, Upang kang ipaspas, nay. Ah? Di ka kasta-kasta insan. Ay, sos. Madin sa amat epekto na dahil pa nagpabungal mo, insan. Ninita, ulitin na jo. Ay, ala. Aguli magakon. Seryoso na ako. Ang agsalod-sodak man nga ron. Ha? Kat, inaklon na kakadinda dyan nga ana akapintasan. Sampay nga raw, iso dinak ang angawin na kasta. Ang mga numaibarsak ka, di baba, nay. Nawatam. Ay na, makapail ka talaga ni Insan Mario. Wan nga rod insan, kasladan samot kwatit nan. Ha? Katuan mat, kita man tila nga na ita. Agasan man jay innam ang ngipon nga impaikat na iti sango. Anya ko matila nga na ita. Ay, kasla nga rod rapist tilangan na. Atiw na ba ikat ti rapist, Katuan, nagnisit lang nga rodan ay na, nagpabungal pa ilaang. Kas laki din rapist, kas kada kidnapper. Ay, elakon. Sapay di na kaya ti paisuro. Na-pride di salbaga lalaki. Ay naku namon insan, kunamot lang nakatataer. Nagturad di pa kinakam na nga agdaton kini Ana. Kat, iso nga ro di tao, anang nga to ti arapaap na. Nangat nga to pa yung ti isbo na. Ay sos, kasla panikin di salbag. Sika talaga insan, tila ibagbagam. Nagpigsa ti katawa ta. Amangan no addakit diditan, mangag na ti katawa ta. Ibaganan tumanan ahoyo ta, no mapagwon na ni Ana. Aho, adula amin nga amo na. Siya kon, ti mangibagbaga. Awan namnaman na ni Ana. Bunga lang nga rodan, nagpangit pa'y. Sapay kat, ay sos! Saan pa nga agdigdigos? Awan lat amo kon. Nakadigos ka mo, tanakaw. Sa dino nga iti papanam. Itaman pa'y anak ka bang loka. Minanang mat. Ha? Kumapanak man ni Jay Ilya. Anya, mapan ka manan ijay ayan ti klinik ni Ana. Kuwin Inamanan ipaikat na itong ngipang kaw. Anya, ipaikat. Win nanang, ipaikat ko amin na itong ngipang kaw. Paikat ko amin ay, tayo sumit tayo, ti panangipunok, iti ayat ko kingkwana. Anya, ay na anak ka. Anya ka din day ta mapaspasamakan ka. Awan ma, timpakpakan ko kan ka nga dasabidong na. Tapno madadaal ti panunot mau. Ni nanang ay, saan man nakas na ti pagpakayaw? Di ta kayo manlangin nanang. Umpay tinasaya ngay pagkayaw. Salbag kiday. Kamanan, Mario. Wal, Ma'am Ana. May kukumamanan nipay ka da ito ngipang ko na batay. Anya? Kaya't mo asawan. Ipaikat mo aminan. Wang ko Ma'am Ana. Kaya't mo asawan. Agpapustiso ka kalpasan ti sumagmamano alawas. Wang ko Ma'am. Ala, umunag ka nga rodan. Taikatik day tangipan mo. Sapay nagado day ta. Agyaman ak unay, Ma'am Ana.
Mario. Itay pa'y analpas ko nga inikat dagitang ngipan mo. Ngam di ka kadi agawid. Ma'am Ana. Anak ko matika kung ibakaking ka. Ha? Anya day ta, Mario. Amo nga, aking gayta ka, amo manipod, hindi ka gusto aking ka. Anya? Ay, etong kaunay, Ma'am Ana. Ay na, pasensya ka na. Ngam adang aminan ka ayan ayat ko. Iso ni Jack. Di ka na ayon amang itultulod kanyak dito'y klinik ko. Doktor ije ospital. Anya? Pasensya ka na talaga. Ngam pulos asaan at umakder ti dot-dot ko ken ka. Kasano ngay, insan? Naibos met amin ang datangipan mo. Ay ngam, apay ngay? Akas tamit tila nga managawin. Unya rod insan, kaslaka mo tun atay ubing akay yanak. Awan pulos tingipan na. Ang sumartang kayo man. Lusak ti maron, dalamaw. Ay sos, naibos ang tangipan. Ngam di nakamadlay nagklon. Naalakon. Anya lakit din ngamin aya insan. Naimpod nom kumalata ngamin ti ayat mo kankwana. Nga uray saan ka nagpapaikat itingipan. Di adalat ako mapagnalngal mo ita. Ay, pudno ti imbaga na rika, insan. Iso ano adaman ti agin lalaeng ka na pride ka tatayo nga agagasinsin. Sika. Wanya rod Anya ngay ita. Gapo iti kina-pride mo. Ad-ad dapay alimaad ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Ay, duwalaengen nga aldaw ti palabsen. Kasangayan ni Loling nga apo ko ta, lakay. Awan nga rod, bakit? Awan gayam. Inawis mo kumadag ijagagayim mo ijay daya. Saan pa'y nga rod, lakay? Mapaanak pa'y lainton bigat. Awisak amin ida. Katuan na, imbag lang nga dakadwam nga gisagana kadag iti masapsapol. Kaya kastamot ng dagiti maluto. Wen, inak to awisen da soping, kan Mildred. Sigurado nga awan pa panandagi dya inton Sabado. Ay na, nasaya at nadanon ka dito'y balayo, supeng. Wala na. Awan mo't napanak ita. Imbaya, tao may ka kumaawisan. Kasangay nga mintay apo ko me inton Sabado. Ha? Kasta ka dinana? Ikatwan na. Umay kami nga agasawa. Ay na, agyaman ako, nay supeng. Namnamaan kayo nga rod inton Sabado. Wan. Wala na. Di kay madanagan. Umay kami kinmiriki. Umay kami tumulong nga agluto. Ay nalakay, bumangon kan Huy! Bangon! Na nagrigat ka matin ariringan, lakay! Bumangon kan, wala! Ha? Apay arilingan na. Kan may sana sa papay. Para bangon pa ilang. Ay na, nalipatang ka di amapanta ita, ijay ayandana na muna. Mapanta tumulong nga agluto, gaputa kasangay jay apo ko da. Anya, mapantay ta nga oras. Katwa na, anya pa'y nga iti maitulong ta, no aldaw tanton amaman. Apo, unay kan bakit? Ay na, amangan nun nalimpungatan ka lang. Maturog tabay. No di mo kayat ti bumangon, maudi kalaangan, ta umuna akon. Sumaruno kayon ton, iti anak ta.
Ni, si Kamat, kumare, nagsapa kan? Katwan Mildred, imbagak metken ka idikalman ang masapat amapan ijay laod ita. Anya, mapantan ije ayan danana mo na ita nga oras? Katwan na. Anya ngay ti maitulong ta, no aldaw ta amapan. Anya, nasapan sa unay, mare. Nakababain mat no sumangpat ta ijay. Kat saan da pay lang anak kariing. Malaki din, umunag kan tagkapita pay. Ay naku mare, ijay tantun balay danana mo na ang makikapi. Umay kakit din. Anya? Ay agyaman at tanasapa kayo nga imbay, Mildred, Supeng. Awan anyaman na, nana. Dagito iti maimorian anateng. Mailaok iti pansit. Kaan adakar ni ijay ref, wan. O sige nana, da kaming kin ni Mildred, ti makaam mo dito. O sige nga, Rod. Baka amo kayo pa'y dito, wan. Agpulusak, tamapan kami biit ijay ili. Mapan mi alaan jay cake ni Cassie. O sige nana, ingkay latan. Ingat! Oh, kumare. Apay ngay akala at maten anak kaululimak ka. Kunak matlakit din mo kasta unay nga adutihan dada. Ngam saan matgayam? Anya? Nagawis da pay laeng iti tattao. Idinto takas la umdas la para kadakwada ti sagana da amakan. Huy, agulimak ka man, mare. Amang ano ada makangagkan ka nakababain. Pudno matibag bagak mare. Agasam, tarini ko sa ninana muna ti amin akaaruba na, tapno umay da dumaray. Ngam, ita, basit matlagayam ti handada. Ha? Anya? Ay unay kan? Tinapatag, nangan amin a tao. Ha? Nangan amin ngam saan tayo matanap na. Ay, sumardeng ka man, mare. Di ko namkit di, pampanunutam ngamin ti ikargam di ta silipin mo. Isu akas ta ti ibagbagam. Sumardeng ka man si Kasuping. Anya laki din dahi tang ibagbagam. Kat, pudno mata, nagawis dati ado a tao. Ngam kurang mati handada. Anya laki din aya. Tinapatag, ket nangan amin na tao. No syakla amay sa. Jakon agawis iti ado, no umdas la para kada tayo ti handa. Ay sumardeng kan kunak. Amangan mo da makangag iti ibagbagam. Nakababain. Ha? Nakitam di salad da? Hay na, nakatamtam nay. Kurang ti gatas ken ingredients na. Jay pansit da, kurang ti karne na. Ken maysa, jay spaghetti da. Hay, awan pa'y hotdog na. Anya? Ay, di ta ka man langan. Anya? Kasta ti bagbaga ni Suping? Ay, wan lakay. Ay na. Oo, naimutanday jay a babae. Law-lawan ko na nangawis iti kas jay a tao. Nagadumot gayam ti bagbaga na. Oo na yan ni Suping. Ala, takita man no isunto mo ti agpa-birthday. Siguraduan na lang aglaplapusanan ti makan. Ay, bayantan lakay. Taisulaang mo't katiada ibagbaga na. No adan tumanan paskan dito'y balay. Di mon aw-awisan day ja babae. Nakababain mat kan kwa na. Yehey! Manulangan nga aldaw ti palabsan nanang ag-birthday akon. Ha? Wan nga agpaisoan niya anak ko. Nanang, kayat ko nga da kumamad kinton birthday. Kun kayat ko, jay cake nga adangay maguygoyod a kwarta ijay unag na. Ha? Kun kayat ko nga awisak amin na classmate ko. Ala, di ka madanagan anak ko. Matungpal amin a kayat mo. Ay na, thank you nanang. Nakaragragsak unay.
Mari Suping, itaman pa'y akas ta tilangam. Kaslada parikot mo ah. At dala pang panunutok, mare. Good. Ibagam ano anya dayta. Anya nga iti amom no makatulong ah. Kung amin, mare, umadani nga minin ti birthday ni Zia nga anak ko. Ngam, awan kwartak nga igatang ko iti handa na. Anya? Isu nga ruday ta ti parikot ko ita. Ay na mare, saan mo't akapilitan nga agpapaskan ka no talaga nga awan kwartam? Ha? Iso na laeng tas sikat ti kababain. No birthday ti anak mo, kat awan mo't gayam isaganam. Ngamin, malagip mo, dagiti inlawlawat mo idinapanta na ki-birthday, ija ayan danana mo na. Ha? Kasto unay ti panang dilaw mo iti handada. Iso arumbang laeng, amas ad-ano ti handam, kumpara kadakwada. Ngamin, nakababain ka laeng. Sapay na idanon kadakwada di sinasaom iti. Anya? Lakay, ingkanto awisan amin agagayim mo. Ah, anya? Apay? Una, ragsakan tayo ti kasangay ni Zia inton kanikadno ah. Adda ipakan mo kadakwada? Ay na, di ka madanagan lakay. Kompletos ricados ti handa ti anak ta. Adda cake na. Kan saan na basta-basta cake? Adda kwarta maguyuguyod iti uneg na. Anya? Kan saan laday ta? Nagorderak iti talo a pansit bilao ijay ili. I-deliver dan tulangan. Kan adamot la salad kan spaghetti nga inorder ko. Kan saan laday ta? Adda pa'y lechon. Iso nga uray ayabam amin agagayim mo. Kas kada amom dita. Umanay ti handa tayo. Anya? Kan saan laday talakay? Agpa-video okay akpaya. Ah, sa dino nga tinangalami ti kwartam? Ay na, saanin anas ko no sa dino tinangalaak. Tinapatag saan ko at tinakaw. O, masapa ka nga umainton bigat amaray. Wan kumare, di ka madanagan. Apaglawag, adda ako ni Jibalayo. Nasayat no kas na. Apay, ado ayat ti maluto? Ay na, ado amaray. Maminsan lat makataon nag-birthday di ka kay so ng anak may. Iso abongga. Anya? Sige mari ah, panawan ka pay. Inak ijay balay danana mo na. Inak awisan ida. Tapno makita damot nga ado ti handa may. Saan akas kadakwada? Ana bilang samet, numano ti umay amangan. Ay na mare, ingka man langan. Ay, adday ta kaman ako nakon kat. Noan niya laditan ti lawlawatam. Kung liligaya ka sa piling ng iba. Hoy, mare, uston dito pa nagkankantam. Nagadun ti bisita yung agsasangpet. Ha? Kat agsangpet dalagta. Ay namare awan parikot. Nakasagana mat amin amakan. Mangan kay latan. Ha? Numalpas kay amangan. No kayat yu ti mangibalkot. Ay kat mangibalkot kay latan. Anya? Nay, aldawan. Ang apay asaan ka pa nakaluto suping? Mabisina kon. Ha? Kuna malaki din no da naluto asang petak. Agluto akmatket no da mailuto. Itala sa anak ang nagluto. Gaputa talagang awan maisaang lakay. Anya? Awan maisaang? Hun lakay. Talula nga daw tinapalapas, manipod nagpapaskan ka dito'y balay. Ang ita, awanan ti maisaang? Lakay, awan ngamin kwarta kon. Daytan ti bagbagak ng kasuping. Naghanda ka itinakad ado idibert iti anak ta. Anya nga ita? Lakay. Saan nga min nakapilitan nga aghanda ka iti ado no di mo ka bailan? Si kantumit, naghanda ka iti ado. Tapno may pakitam kadagiti tattao nga ado ti kwartam. Anya nga ita? Mabisin kan. Ha? 1 millionaire ti awag kan ka. Kundi pa video okay ka pay. Ang ita, ultimo isa ang awan.
Anyang laki di. Ni, kasla ni Mari Suping ti adda iti igit ti kalsada Ni anyangay ti kukuan na dita. Nakadumog mat. Kasla adda pidpidutan na. Asit gakman. Hoy! Mari Suping! Ha? Anya ti kukuam ditoy. Nagpudot ti darang tinit nga madaka ditoy. Ha? Agal-ala ka iti kalunay? Pamare, awan nga minan si daan mi. Agungutan nila kay kukun ti anak mi. Gaputa awanan ti maidasar ko para kadakwada. Anya? Mare, Ay nako Mare, kaano lang idi nagpapaskan ka iti bongga. Ngam ita, adda kakit din dito'y igit ti kalsada nga agal-ala iti kalunay. Mildred. Amo Mare, 1 di milyonер ti awag iti kasta. Uri ag sakit tinakam mo kanyak, tagpay sumot ibagbagak. Agasam, tapi nakitaam dagiti tattao adimar ay idi iti kasangay di anak mo. Ita, umay kalaang agtaltalbos iti kalunay. Saan ngamin anasaya anti kasjay Mare? No saan akabaalan ti bulsa? Saanan apilitan? Tapno la ibaga ti tattao nga adda kwartam. Maditi kasjay Mare. Si kamat laang tinakababain. Suping! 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 Oh, apay, anya ti bagam. Pukaw kala pukaw, makarengreng. Asino di lalaki a barbasa namang sapsapol kan ka, ha? Saan ko lalaki day jay? Bombay day jay lakay. Iso tinakautangak iti dakkel agatad. Iso jay inusar ko idi birthday ni Zia. Aniya? Iso asa nakarumrumuar gaputawan pa ibayad ko ita. Kataan niya nga rin ti aramidam ita. Alangan nga glemlem mong kalatan. Ingka mang sabol iti panggidam. Tapno adda ibayad mo. Lakay. Awan manamnamam kanyak. Kunak tumait. Saan ka nga imbaw na mapan umutang iti Bombay? Nasaya at kumano di inutang mo ket nagserbi dito'y balay. When no, impuunam iti basit a negosyom. Angam saan mo? Ta inusar mula eh. Tapno iparamag mo iti tattao nga kabaalam ti agpasken iti bungga. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Agrubuat ako ang dodong lakay. Sa dino ti papanam, Juana bakit? Saan ka di nga imbagakan ka nga agpalingki kami ka ni Kumarik a Miriam ita? Agpalingki ka lang, ngam kasta ti bag mo. Wan ata itugot ko amin a kwarta kan pasbuk ta lakay. Agraman ATM ta, itugot ko matun. Anya? Ay, anya kalakit din ay lakay. Di ka madanagan, ta saan ko matagastusan amin. Itugot ko lang matijay ili. Day takit bakit? Saan mo nga usarin? Hanggang masapol nga itugot mo pailaan. Basta, itugot ko dagitoy. Tapno at damot at ikargak iti shoulder bag ko. Kasano no madukutan kay Gilay? Awan pagdanagam lakay. Saan to na mapasamak day ta? Imposible ang madukutan na! Ada akon Mari Miriam. Pasensya kan no itaak laang. May nga orasan nga agururayak dito yung marihuana. Pasensya kan amare. Ay, nagadong kami ti salsaludsodan ni Dudong. Siyaklaang nga ati mang bayad iti platim. Tapno makabawi akan ka, Mare. Adda ka di kwartang marihuana? Anya kalaki din ay Mare. Siyak pa iti kunam. Sana ka maawanan iti kwarta? Kita am tilinaon ti bag ko, Mare. Aday ta, Wow! Pasbaw kan ATM matilinaon ti bag marijuana. Wan,
Pasbuk kan ATM mi kanila kay ko, ti makit-kita, Mare. Dakkel siguro ti savings yung anya, maray. Ay, katuwa na, Mare. Ay, dakkel talaga ti savings mi kanila kay ko, ijibang ko. Asidagtan iti palingkay, mariwana. Ado ka di tigatangam. Wun, Mare. Abastum iti dua alawas ti gatanga kita. Agawaan tangarod ti magna. Tapno makaawit na nasapa, maray. Magandang araw po sa inyo. Ako si Rendel. May ilan po sana akong itatanong sa inyo kung okay lang. Kailangan ko po kasi ito sa aming survey. Anya ti imbaga na, maray. Jakmat na awatan. Adalaan ka no sa lutsudin na kadata, Mare. Agsurbi ka nung mat. Survey? Wun. Uy, agtal na kapay Tasyak ti makisarita kun kwa na. Sana bali. Taamok mo ti agsao iti Tagalog. Ano po ang itatanong nila, sir? Nagsasagawa kasi ako ng survey tungkol sa financial literacy, ma'am. Itatanong ko po sana kung may bank account po ba kayo o nagsisavings po ba kayo. Ay, opo, sir. Sa totoo lang, dala ko po ang aming passbook at ATM na magpapatunay na may savings kami. Saglit po ha. Kukunin ko mula sa aking bag, sir. Irwar mo mat nga agpayson ti pasbook kan ATM yaw, maray. Una yan, Mari Miriam. Sumurot ka pa'y kanya. Tagsarita tala ang biing. Amam ka di day taaw, mariwana? Saan, Mari? Yung agsorvila ang kanumot. Iso adin ako malapdan. Una, ngam kita man tila nga na, maray. Agrup-rup amat nga scammer. Anya nga'y tamo tayo. Ang mga numudos na lang day ta. Si kakit dimot, Mari. Saan mo't siguro? Kita lang amaray. Narigatang. Uy, ang mga ibagbagam laang day ta. Gaputawan ti. Ay na, mariwana. San arumbang ay palastong mo ti ATM kan pasbook yu iti asawam. Kasano nga raw, no paginteresan ti scammer da kita. Anya kalakit din aya, Mare. Kontra ang laamin nga aramida. Madanaganak lang para kan kamaray. Narigat ti ma-scam. Siya kun di makamo iti bagik, Mare. Di nakpakadanagan. No kayat mo ay kat kumunakan nga agpalingke. Di na kun pakibyangan pa. Rendel, pasensya ka na sa kaibigan ko, ha? Hindi kasi yun nakakaintindi ng Tagalog eh. At saka wala siyang passbook at ATM. At saka hindi niya masagot ang mga itatanong mo sa kanya. Okay lang po, Ma'am Juana. Saan na ulit tayo, sir? Dala ninyo ang inyong passbook at ATM? Tama po ba yon? Oo, sir. Ito, oh. Ay, wow! Pwede po bang makita at mahawakan ang inyong passbook at ATM card, Ma'am Juana? Bakit naman hindi, sir? Maraming salamat po. Ay, malaki-laki na rin palang savings ninyo, ma'am. Oo, sir. Kaya, makita yung dakkel at talaga ti savings may, sir. Day, si kamot ti lumabas iti paraangan may, Miriam. Nagapuwa ki di palingkay, Auntie Rosay. Ni Juan na ngay, saan ka di nagkuyog kayo ang nagpailay? Wang, nagkuyog kamay. Ngam nagpa-interview pa nga may ti anak yaw, antay. Interview? Unang tay, adda nga min tinasalaw mi ijay dalan nga agsursurbay. Ngam, kasla scammer mo day. Jakman amukin ni Marijuana, antay. Ipalastog na magdagiti ATM, kan pasbook dakin nila kay na. Anya, day tatipod no, antay. Di namot ngamin kayat apanawan mi day di Rendel nga agro-pro pa nga scammer. Ay, anya lakit din day di Juan aya. Kaslasan mo nga agpampanunaw. Wala ba kay, adakon? San pa ang naghawid ti asawam do daw nga nakaw? No saan pa yan nagawid? Sa dinungay nga tati ayan nananang. Adda ka no kinasarita na ijay ilay anakaw. No husto at tinangagaw. Adda ng sorbay kan kwa na. Ay, sa paintugot na ti passbook ang ATM na. Ay na, pasensya amon ti anak kaw dudong. Ay na, pasensya amon ti anak kaw dudong. Hindi pa'y mo't nga ibagbagak.
Asaan unay nga agpalastog. Kaslaawan mo timang mangag na. Kasanulangan no. No anyado daw. Ay, amangan mo no matumpungan na ti scammer. Kat itin na ti passbook kun ATM card may. Ay, nasken na makasarita ti asawa. Nasken nga agsarita kami kani Juana. Apay narabyan ka Juana. Di mo pa'y sungsungbatan dagiti awag ko. Nakapsot ti signal ko itay. Apay ayado dong. Sa dino tinangikargam iti passbook kun ATM card ta bakit? Anya kalakit din aya. Katanda dito'y bag ko Ay, kunak lakid din no. No anya? Kunak ano yung palastog mo manan wano amang ano yung paiggamukit diti sa balay. Ay saan mo't Inpakitak laang iti nagsorbi kanyak itay. Anya? Inpakitak laang mo't? Saan namot ngayon nala? Ay nawa na bakit? Apay nga impakitang pailaan. Kas ko nakitayon, kinita na laang mo't. Kas taunay ti bilib na kadata, idi nakita na adakkel ti ornong tadudong. Ay, Jack, amukin ka bakit? Kaano pa yan nagrugi ti uyak ni Nanang, Juana? Idi pa'y napalabas alawas Anya nga tano'y pa-check up mo. Kisa yan pa lang ti savings ta. Tapno da pag-pa-check up ni Nanang. Sigurado ka Anya laki din aya, Juana, bakit? Okay lang kanya ta ni Nanang mo muti mangusar. Ay na, agyaman ak unay dudong. Awan na nyaman na bakit? Agsagana ka nga roday, taing kagwidro. Nas ka na makagatang kayo ti agas ni Nanang. Tama nga no, kumaro tiliklik na. Abay ngay, awan mo tin maiwidrok iti ATM mi kanila kay ko. Ni, zero balance mo ton. Ay, saan ka kanipay anak ka pag-withdraw, Juan na anak ka? Ay, itay tapay anak ka takder di tao. Sapay nakapudpudaw. Ay. Mabit laang Nanang. Maminsan pa'y, ang mga no nagkamaliak laang dito ATM machine. Imposible na ibus ti savings mi. Kat sa anak mo't anag-withdraw iti napalabas sa lawas. Uray ni Dodong. Saan mo't anag-withdraw? Ay, Juan na anak ka. Okay ka kanilaan. Owan. Okay aklaang Nanang. Nadadahol sa amot tinday ti ang machine. No awan ti mawithdraw ta. Okay laang kanya kanak ka. Hala, agawin ka laang close mo ti clinic ita. Mabit lang Nanang. Last day to yun. No sa anak pa ang makapag-withdraw, agsubli talangan iji balay. Kunak na yung pa-check up mo ni Nanang? Ada parikot, Dodong lakay. Anya ti parikot? Zero balance mo ti savings ta. Awanan maiwithdraw. Kasano nga awan kat no? Kay bang-bangkok lang ti bayad tinatang itinapalabas alawas. Awan nga roden, Dodong. Anya lakit din aya bakit? Makapadanag kamay. Amang ano nagkamali ka laang. Nakitak nga rod. Zero balance. Mutoy man, tasyak ti mangipadas. Inulit-ulit ko pa'y. Ngam talaga nga awan. Agpudno ka man kanyak bakit? Asino tinagsurbikin ka, hindi nagpaili kayo kan ni Mari Miriam. Nirindel, lakay. Impaigam mo kadikin kuha na ti ATM ta. Saan mo't? Sa dino nga rin tinapanan ti urnong ta. Apay ngay esyak ti pagsaludsodam. Jakmot nga rodam mo. Para magkalaunay, iso akas ta tinapasamak. Di kag pabasol akas ta. Tawan ti ammok. Kasano no scammer gayam ti ko naman nagsurbikin ka. Ket iso tinang withdraw iti urnong ta. Ay, saan mo't siguro, lakay? Ay di kagsaw iti kasta. Tawan sa bali ang makaamu iti password data ATM mo. No di laang data. Ket no imbagam ti password data ATM ta iti nag-interview ken ka. Ay na, jak amuken kan. Utu-utu kan to mga men. Anya din nadamag ka. Ana-scam ka kanaw, marijuana. Jak nga rodam mo, Mare. Awan mo't ten karga ti savings account mi. Ay sus, amangan mo't no adda sa bali anang withdraw. Naglaing damot unay no kasta, Mare. Adda kanyak ti ATM card mi. Ngam, nakapag-withdraw dalat ta? Awan ti ATM ka. Ngam kas mabuyak kun mangag ko iti nyaws. Posible ama withdraw ti sa bali a tao ti kwartayaw, Maray. Kasano ko ma? Malagip mau, idi adda tinasalaw ta nga agsursurbay ijay ilay.
Anya kalaki din ay amare. Anya kumamot ti connection na dayjay iti ornong mi amapupukaw. Ay, saus! Amangan night, no adda na dakamat mo kankwa na a private information mo. Kat iso ti inusar na, iso an na withdraw nan ti kwartayo maray. Kasano ngayon, day ta? Awanan ti ornong ta. Pasensyakan, dudong, lakay. Mano a kwarta tinapukaw gapo iti kasta nga aramid mo. Swildok dayjay iti mano a bulan. Ita impaiskam mo. Diyak mo't amo akas jagayam ti plano ni Rendel. Kunak ano sorfi laang dayjay, lakay. Ti ibagam kid para magken uto-uto ka ngamin. Nilakay mo't. Nilakay mo. Sige man, kasano ang maisublim tinapukaw a kwartata? Makisarita akit ti bangko. Panagkunam ket nalakalaang dayta? Ay, napasensya ka na talaga. Diyak pulos among adagayam ti kakasta amudos. Damag ko ang naglukat ka iti baro a savings account, dudong lakay. Pudno dayta. Ngam saan kon nga ipaigam ken ka ti ATM card. Narigatan. Ang mga no ipaiskam munto manen, tinagrigrigatak. Saan itaan, lakay? Ay, nakapagdesisyon ako, Juana. Saan kumamot akastaa? Among bakit? Dakkel agatan tinapukaw gapo iti kastang ugalim. Agasem ngay. Tamapan mo gayam ipalpalastog ti maipapan iti urnong ta ijibangko. Wan lakay. Talaga nagbalbaliw akon. Ay, pasensyakan. Ngem siya akong ti mangidulin iti passbook kun ATM card ta. Ketsi ka. Sa pulam no sa dino ti ayan dayja arindel. Tapno isubli na ti kwarta tinakaw na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insura ni Atara Maray, isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.